Nanawagan ko sa akong kabaw ba kay pwede ka abot ang karon ako matutugikot nawala agad siya ba at saka kabalo ako dito sa kabilong basta kabalo ko nga ako itong hikot sa suba kay kanang manggod ka nang nandisco mo na po siya mutok ang hikot sa kabaw nangangot siya akong kabaw say mong kabaw say dito na dito sa suba sa ideya akong kabaw wala, utabangin yung kabaw kung kabaw ba nalumos. Kabaw, utabangin ko niyo akong kabaw nalumos. Akong kabaw. Akong kabaw nalumos. Wala na nabot nagsuba na salog. Akong kabaw. Akong kabaw. Akong kabaw. Mahal na baka ito. Tag 200 na ba ito kung kabaw? Pinatay ko bata ba kayo sa kuwa? Kabaw. Palit na lang taglaing kabaw. Kabuang cry.